Sa ngalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo. Langit no namong amahan sa langit o yuta. Blessed name 01230-6-4 Jesus Joseph. Uban sa mga kasantusan, propetas, patriarkas, angeles, kerubines, sa santo, sa santas, o tanang mga piniling mga anak sa Dios, mayong hapon diha kanimo among amahan. Mapasalamaton kami nining orasa diin ani kami gidala sa Espiritu Santo sa istasyon sa Energy FM 91.1 ug nanginaot kami nga giyahan kitang tanan sa atong Dios nga magagagahom nga maayo ang atong pangunahuna kalawasan atong espiritu. O gining tanan nga atong ipangayo sa Ginoo nga atong mahatag ang maayong mga pulong para sa atong mga igsoon nga niining hapuna ilapod madawat ang panalangin sa atong Dios nga makagagahom. Pulong sa Dios gikuha sa ikaduhang sulat ni Pedro chapter 1 verse 16 to 21. Ang mga nakakita sa himaya ni Kristo, wala namo ipasikad sa tinumo-tumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo.
Kami mismo nakakita sa iyang paghalang dun. Dinto gayod kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios, ngamahan ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Nakadungog gayod kami sa maong tingog gikan sa langit samtang kami uban kaniya dito sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta, angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Mudanag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod, muabot, mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot, kay walay propesiya nga nahimo gikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios karong hapuna. Salamat sa Dios. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Dios ug sa Espiritu Santo. Sure. Maayong hapon sa tanan. Ang akong mga kauban karon si Reverend Jude Quistas o si Reverend Vincent Lebot o Jude, ikaw na magpa-ano sa ila. Mayong adlaw sa itong mga kaigsuunan karon, no? Mga suki na itong timpaminaw sa Davao del Sur. Ingon man diya sa maabot nining maong radio station ang Energy FM 91.1. Sa makausa ni ana pod ang inyong tigpamaba nining maong gutloa sa kining ginatawag natong the revelation about our Blessed Mother. So karon hapon na ato makauban ang ato ang spiritual advisor sa ato ang mission diri sa Universal Sovereign Church of Blessed Name ang ato ang Nanay Perla. So magdugay-dugay na kabalik karong magdugay-dugay na wala na kabalik ang atong nanay. So karon na nakabalik. So welcome again nay sa atong kuan sa tuang pagpadayag karon. So kauban po nako nasa akong tuong banda sa ang atong magbag-o gyud ni mag first time ata niya diri sa radio station. Mao ni ako ang kuan kumbaga kabatch si Reverend Vincent Lebot. Lebot, mayang hapon niya ni mo, Reb. Mayang hapon, Sir Reb. Oh, pagpaila-ila si mong kagalingon, Reb. Ako niya si Reverend Vincent Junars Lebot, nga usa-usab ka missionary sa Universal Sovereign Church. O niya sab ako aron muhat usab o share bahin sa kahibalo o kaalam nga gihatag sa Dios dinhi kanako. Okay. Okay, so ato po dahing pasidunggan ang atong mga soking tigpaminaw. Malikon ko, labi na mong mga kaubanan sa misyon. Sa among obispo, si Bishop Guarino Marciliones, nga nagpaminaw karon, ana siya sa Bangkal, Davao City. So wala siya karon. Kung mauman ito yung partner usahay si Pastor Amo sa ang partner sa kininglatog atong susama nining maong mga gutlua. So karon ang mo explain o ang mo padayag sa ato ang mensahe karon ang ato ang espirituhanong magtatambag Nanay Perla. Nay, mayong hapon sa tanan na mo mga igsuon sa nagkalainlaing area, no? Di na lang nako sa isahon kay ang among time di man kayo taas. So ang wala si Bishop karon kay naapod siya mga gihimo nga ginhanglan po siyang naa. So murag karon na nabitad ko mo nang hihapit ko karon gikan sa Kinabawan. Ang among ang revelation may tungod kini sa the Holy Spirit, no, katong gisaad ni Kristo nga Espiritu Santo mo'y mo padayag. So kaning among mga mensahe karon lihok ni sa Espiritu Santo.
og nanata sa ikatulong persona sa Dios nga the Holy Spirit, og ang nagdala ni ani nga persona mao ang atong Dios nginahan nga gadala siya sa pangalan nga Reverend Victoria Berapidad. Baga pa siya tong tinubdan sa tanang mga inahan nga mga apparition sa tanang mga berhin, siya isa lang gikan sa usa lang ka inahan nga mao ang atong God the Mother nga daghan siyang pangalan. So nami sa umbrella sa Universal Sovereign Church og kami karon ang natawag sa Diyos nga Amahan ngadto sa Diyos nga Anak ngadto sa Holy Spirit kay niya naman ta sa Espiritu Santo. So gikan sa atong mga katigulangan, mga propetas, patriarkas, moni nga akong gibasa ganiha katong ang mga nakakita sa himaya sa ni Kristo. So dini pod sa atong ikatulong mugna sa atong Ginoo nga mao ang God the Holy Spirit, God the Mother, kami tong gitahasan na pod sa maong mensahe na mo saysay about sa atong Diyos nga inahan. So akong balikon sa pangutana karon si Reverend Vincent kay nagalagad man siya karon. Rev, ila ka nakatuig sa imong pagalagad? Lucy, katuig na siguro na ikaw. Okay. Nagsugod ko 2009 man. Mm-hmm. Hangtod karon 2021, mabuta pug Lucy katuig sa pagdiskubre nako sa Diyos inahan. Karon kay nana magagka sa buluhaton sa atong Diyos nga inahan, baga pa sa unang mga panahon, mga apostoles, mga propetas, mga sasanto, sasantas. So karon na tawag ka usa ka itawag ka sa Ginoo nga usa ka mensahero, usa ka pare nga mag-alagad sa iya. So unsa may kalainan karon nga sa wala pa ka nag-alagad ug karon nga nag-alagad, asa ang nindot nimo nga pagbati? Kung ato gyon nga palaw man og maayo ang atong pagsabot, nindot man ang gitawag nato kinabuhi sa gawas. Pero ikumpara nimo sa kinabuhi dinhi sa sulod, mas dindot pa gyud. Kaya Ginoo man gud naghatag siya og gisupply niya ang tanang butang ba. Pero sa pag-abot ako sa misyon, katong giingon bitaw sa Ginoo nga si keepers the kingdom of God and order shall be added unto you. Katong gikinhanglan ni mga wala ni mo mabot kani adto, wala ni mo masabtan kani adto. Diri sa misyon, hinahinay ni mo siyang nasabtan katong mga tinago bitaw nga daghang mga pangutana sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing mo na hinungdan nga usahay mawala bitaw ta sa atong pagtuo. Kano usahay bitaw malanganin ta, unsa ba tinuod bagyo ni akong nailhan na bagyo Ginoo. Mo usahay mo question ta sa atong kagulingon. Pero sa diha nga niana ka sa misyon og nailhan nimo ang atong inahan nga mo ang espiritu sa kamatuoran, siya magutoy ang trabaho mo sa espiritu mo ang mutultol sa tanang kamatuoran, musulti sa tanang tinago, og diri na ko nahinahinay na sabtan nga ang pinakanindot gyud ay sa atong kinabuhi mao ang paghatag og panahon ngadto sa atong Dios. Kay diri lang material nga butang ang iyang ihatag sa tuwa, kundili katong mga butang bitaw nga ikalipay sa atong kalag, dili itong kalipay lang sa atong material. Kung sa kalibutan madawat maangkon man ito ng material nga kalipay, pero kung dirita sa espirituhanon o dirita sa misyon, ang atong kalipay both ba material and spiritual, balance o balance ang imong kalipay, og mao kana ang hinungdan nga nung hatod karon nagpadayon gyapon ko sa misyon. Unang pruiba ni mo nga, nagtuo ka nga, si Mother is God. Sa una yun, dili magyud ko, wala magyud ko kaila ni Mother. Ang hinungdan yun nga na kaila ko ni Mother, katong pag nahimo ko ni mong driver, o mamuntay hinungdan nga, driver ay nangyudan. Dili magyud ko believer ni Mother.
ang hinundang lang katong nahimo ko ni mong driver ug nangutana ko sa Ginoo. Ingon ko sa Ginoo nga kung Ginoo ni ang Dios nga ilang gisimba nga si Mother Reverend Victoria Birapidad, dapat magpaila ka sa kuha. Kay bata pa man ko nagatuo mo jud ko Ginoo. Niya na gatawag jud ko Ginoo. Kay nagdako man ko nga ang akong mama nga ginikanan religious man namo bud sa religyoso nga trabaho. Mao nang kami pun nga mga anak na matutuo mi sa gitawag natog mga pag-ampo. Mga pag-ampo o kanang bahin sa Biblia. O karon pag-abot ako sa misyon, dito na ko nasairan nga napada ay mga tinago nga mga butang nga dito nakahatag ka na ako kahayag o lamdag sa kung nauna nga uy, kinahanglan pagiday na to nga mudiskubre o mga butang, daghan pagiday kay mga sekreto ang Ginoo nga wala na to masairan o diri sa inahan kaysa man ang espiritu sa kamatuoran nga musulti sa tibuok kabatuoran o mga butang o maabot, dinhin ako na hinahinay o nasabtan o nadawat o natunan ang mga sekreto o mga tinago nga ginahinay gipadayag sa Dios. O sa niya niya, mao kining gitawag na itong Diyos inahan. Kaysa una, Roman Catholic mangkuko, niya nga akong gituuhan, Diyos amahan, Diyos anak o Diyos Espiritu Santo. Wala po kaila kung kinsa niyang Espiritu Santo nga gitawag namo kanya to. Pero karon diri ko ka Blessed Mother, diri ko sa misyon, diri na ko na ilhan bitaw nga ang Espiritu di ay moday ang atong Diyos ang inahan. Batog rang ningon ang Ginoo nga mapasaylo pa ang musulti o dautan batok sa anak, sa tao. Pero ang musulti dautan batok sa Espiritu dili mapasaylo. Tungod kay moday ang atong inahan. Sama gud sa atong mga katigulangan, mingon siya nga ang inahan dili na to pwede suklan kay makagaba. Tinuogiday na siya. Kay bisan ang Dios, dili sa gusto nga ang inahan atong panamastamasan. Kay ang inahan o ang Espiritu Santo, maudi ay, usara di ay sa atong kapanahonan karon. Kumbaga, ang embodiment sa Espiritu Santo, mao ang atong Dios nga inahan, si Blessed Virgin Mary. Mao lagi. Embodiment sa Espiritu Santo. So, karon sa dusi ka tuig ni mong pangalagad, nabay panahon po muabot ang tentasyon. Ay, kanang tentasyon. Normal. Siyempre na, normal na, automatic na siya. Pero wala din nakapabugnaw ni mo. Na may mga panahon, di man nataming ang tanga, ligpon kita kanunay, kay ang daotan manggod, damor ka nga, muligpon sa imong pagtuo, damor po ang daotan nga mutintala sa imo ha. Lagi mga panahon nga tintalon ka sa pika sa daotan. Pero tungod kay nabati man ato nga pag ikaw kauban nimo ang Dios, tanang mga pagsulay nga mabot sa imong kinabuhi, mabot sa tong kinabuhi na sayad mangguta nga testing lang na. Kay matod pa testingan magani ang bulawan pinagi sa kalayo unsa pa ka ang atong pagtuo. Muna nga, natural lang na siya nga aduna tayong mga pagsulay nga mabot sa itong kinabuhi nga makapabugnaw. Pero ang pinakanindot lang kay nagsalig mangunta kaniya. Mingon, marabitag atong giingon sa itong kagulingon nga ikaw may gatawag na ko Ginoo. Ikaw may nasayod sa akong kinabuhi. Muna nga, motoy makahatag na ito o kusog para mo padayon sa misyon o mutindog sa mga pagsulay ng mabot sa itong kinabuhi. So, unsa pag-iwi pinaka, ngilngig ba sa imong kinabuhi nga? May tabo sa imong nga. Grabe nga pagsulay. Kung baga, muraw na kagmubuhi. Mubitaw ba? Mubitaw. Ay, usa nga nahinungdan, usa ka pangitabo sa akong kinabuhi nga diin, murabog ko, hapit ko makitawag na ito. Madaog sa pagsulay o tintasyon. Katong na-disgrasya ko o motor. Paingon sa libak. Paingon sa akong libak. Kaya marabitang nakapangutana ko sa Ginoo nga
Anong nadisgrasya man ko nga tawag mo kining nagaalagan man ko sa Dios nga. Pero sa hinay-nay na day mga butang ba nga kanang blessing in disguise usahay di nato mas may balaan nga katong mga disgrasya sa atong kinabuhi atong ginhuna nga disgrasya dili da sa disgrasya kundi blessing in disguise para maoy mukukaw sa atong pagkatawhanon para mahimo tang ligon pagyod ana man na managing una katong ginguna og ina nga damor ka nga mas muligon damor pod nga pagsulay nga mabot sa atong kinabuhi. Mura to gilatos ka. Oo. Mura gisulay ang gina itong pagtuo ba? Gatoson eh kay murag nikibag kadali. Ibunalan kadali. Oo. So, bitano ka itong panghitabo ah, medyo nag-uol pod mi kay siyempre, ngano ka ha? O, ang ginuoran na kay balo ni Ana, no? Kung siya pod. Muna yun nga, you and God, no? At the time na nahitabo to, musunod ba ka na ako? Bisan pa ni Anang panghitabo. Panghitabo. Pero ang nakanindot dito kay pagkanisgrasya ay nagsunod, mura po yung nagdala sa iya, ha? No? Grabe, wow. No? Dito na ko nabati, bitaw nga. Wala ka pasag din. Oh, bisan pa man, kana mong lugar nga oh. Akong inedisgrasyahan, mga iksoon, di hamagod sa kanabitang in between Cotabato City and Noro, North OP yata yan, North OP siguro na. Wala yun na kayo siya mga tao niya. Nabitang wala po kayo sa kanyang mga agi, kasagaran mga nangagi diha, mga single motor lang. Pero sa diha nga nadisgrasya ko, natingala po ko kay nakaready naman ang pick-up, nga wala po yung sulod. Nga nagpaabot sa kwa nga ningon dayon nga sakay na diri kay hatod ka na mo sa hospital. Regional hospital pero bitaw so, nawadan jud kag panimuot oh nawadan ko mga pila ka segundo siguro kay nakabati naman ako na and pain kato na lang giguyod bitaw ko nga nisagin na akong kwan ba itong mga wala ko mga gear na ko ba nisagin sa simento gidayungan ko sa mga tao tinga alaman ko eh nag-ready na naman, nag-ready na daan tong kuan ba, mga Muslim po nga maigsunat ng mga Muslim, sila gaya po ang mitabang sa kuha. Katong kadisgrasya na ako, driver nga na kasugat na ako, kabanggaan na ako, siya po ang mitabang sa kuha. Ni Kuya Gijas ako sa ospital. Marabito, ningon na ginawa nga, ayaw ka bala ka. Bisa na disgrasya ka, nigyan naman ako ang mga imong panan imo bitawong sana mutabang ang mutabang sa imo ha dito sa imo kaingon ka ba nga unsa giday ka anindot batioon nimo kana bitawong ang Ginoo mag-uban kanimo mo nang giingon ako nga blessing in disguise siya wani atong panghitabo ang recovery ni po ang recovery ni mo operahan ka o dili wa ka na operahi operahan na ang gidunta ko ato kay kinahalam gidoperihan ko ato kay ngon sa doktor kay money dakan sa mga istorya money mana karon kinabtan man sa COVID pandemic naman tur nga part time naabtan man nagtuig ni siya tong February 22 money bag-o ra sa nagtuig wa pila sa nagtakaron February 28 one year ni karon ang kamot sobra na 1 year oh pero kaloy sa gyud ni balik man para magwa na balik man siya, man siya na kuwan bisag nabuak ning siko. Balik ta pagay drive kani. Balik ta pagay drive. Na nga ningon lagi data nga isali gina to antanan sa Ginoo kay ang Ginoo gid ay mangitag pamaagi ba. Na magay mga usay ang plano ang Ginoo nga di nato usay masabtan pero sa moabot nga panahon masabtan day nato nga uy. Hallelujah. Oh, nindot day kayo ang plano sa Ginoo sa tang kinabuhi. So, ready na ta for the coming of God, no? Ready na kayo. Magina misahe kayo no, ready? All ready. Boy Scout gid ka kanunay, Girl Scout gid ka kanunay. Ana gid. Unsa pa ika dugang ni mo Reb? sa Bible nga imong naanuhan. Kani magong atong ibasa gayon na sa sulat ni San Pedro. Dos Pedro. Itong mga nakakita sa himaya ni Kristo, manggod. Usahay,
kaning gitawag na itong himaya ni Kristo. Katong mga tao nga walay mga alamag usahay, na yung mag-edusay sa itong kinabuhi nga, dili ta mo, maulaw ta mo, sana, mupadayag bitaw. Daga mga tao nga, nasayod bayan sa Diyos. Daga mga tao nga, nakabalo sa mga sigigiyahan sa Diyos nga, mga gitawag na ito, nakabalo sa mga sikrito sa Diyos. Pero, maulaw sila mupadayag. Nga naman, ang pagtuumanggod nila, wala sila grado, mani, gatuo silang ang pwede masulti bayan sa Biblia. Katurang mga taas o grado, katurang naka-eskwila. Naka-eskwila theology. Mga theologians. Katurang mga naka-eskwila, 4 years na nagatuon si Biblia. 10 years. Pero kung tanawin mo itong mga tao na nakadungog sa himaya, nakakita sa himaya sa Diyos, kisikinsa man ito, mga apostolis ni Kristo, tanawa. Di ba? Mga mangingisda. Mangingisda ra. Isa rin ang kagawa na ito. Wala sila yung, wala sila yung mga grado, pero ngano nakapadayag man sila sa mensahe sa Diyos. Tungod to sa himaya nagipadayag ni Kristo ng ato kanila. Muna kita, bisan pa man o unaryo nga tao lang ta, di na ito ikaula ang pagpadayag sa Diyos. Kay kung ang Espiritu muna mo giya sa imo ha, dili naman na atong mga gikan sa atong huna-huna. Muna gingon sa atong ibasa ganina nga, ang atong giwali, dili gikan sa panghunahuna, sa tawhanong panghunahuna, kundi gikan sa Dios. Kay mismo man ang Dios mingon nga, ayaw ka magkabala ka kung taralon ka mo sa hukmanan, kay diha na ang higayon nga tudluan ka mo sa Espiritu para isulti ang mga tinago, mga butang nga gikan sa langit, mga kamatuoran. Ug mo na ang pinakanindot kung ang Ginoo ang atong partner sa atong kinabuhi. Kay dili kita tamhadlok mo padayag sa minsay gikan sa Dios. Ito ta kay Reverend? Mura dai ni nahat set ani. Sige sige sige. Reverend mo edad? 29 ang atong pangidaron noon. So pila ka tuig nagadire sa imong pag-alagad? Pagpangalagad ang isgutan. Pagsulod ni mo sa pagkapare. Pagkapare siguro mga 2012 man ta na install no. Una obvious 2012 na nasa mga 8 years. 9 years. Paano nga pagpangalagad pag serbisyo? Pero before that, kuan na ka membro na ka? Oh, sa kuan pa lang daan, gamay pa ko. Nagasimba na gid ko kang kuan. Gasa tuang simbahan sa Agusan, sa St. Benedict. Nagasimba na kay akong lola man ang nagdala sa mua. So, sa 8 years ni mo nga na nakasasulod, kadang gaya po mga pagsulay? Sama sa giningon ni Reverend Vincent, di gina mawala ng pagsulay na gina siya permanente. Kaya akong gibasihan mang God, katong giingon ni Propeta Sirach, Kapitulo 2, Versikulo 1, giingon dito kung mangalagad ka sa Ginoo, pangandam sa panahon nga pagasulayan ka. So, di gyud na mawala ng pagsulay. Kumbaga, kaning sa science pa, dili magkuha ng positive kung wala ang negative. So, uban-uban, gina siya permanente. Partner. Partner, gyud na. Wala man siguro yung tao nga wala masulayan. Tanan man siguro na sulayan. So, depende lang po na sa ito, kung unsaw na ito na pag-handle ng mga pagsulay nga maagian nato sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. So, nabate nimo ang gugma sa Dios. Kung isgutan nato ning gugma sa Ginoo, di man makita, ma-feel lang nato. Okay. So, na-feel gid nato na nako nga na-gid ang love sa Ginoo sa tua. Kay ang Ginoo may kuano, may gipalabi, tanan man ta gihigugma man ta niya. So, karon, kung sa may mong prueba po na si Mother is God? Siguro basihan lang po na ako sa mga naagian ako nga pagsulay. Una nga pagsulay nga grabe na ako nga naagian, katong balik tayo itong 2009. Grabe gato nga pagsulay nga akong nagian, nawala. Family. O nawala. Ang ako ang mama, ako ang lula, o ako ang
igagaw. Grabe to nga pagsulay nga related po to sa kining ginatawag na to nga mission nga panghitabo. So grabe tong dagok sa tua. Pero kadto nga time, grabe gyud ako ang akong pangutana sa kaugalingon. Kumbaga gi-blame na ako ang Ginoo ba. Kay actually mapatay pagsulod na ako. Mapay pag-abot na ako sa Kinapawan City pagkahuman. Mo'y panghitabo. Mapoy panghitabo. Maragi welcome ka ba? Maragi welcome ba? Grabe. Maragi welcome yung pagsulay. Grabe ito nga pagsulay. Pati ang imong mentor? Oo. Oh, pati ito akong mentor. Nawala. So, kadto siya nga pagsulay. Grabe na ako ang blame sa Ginoo. Kani, undang gani ko itong simba. At bang, kung tanaw ni mo ha, at bang rasa simbahan among balay, pero maragwat na ako katuda itong simbahan. Wala na akong katulad itong simbahan ba? Grabe sa, grabe akong pagmahay, grabe ang akong pag, kung sa kwan pa, natong pangluod. Pero, di ay, kanto siya nga pagsulay, pasalamat lang po ko, kay, wapod ko bulagi sa akong kauban, kanang kauban ako na diaron, si Reverend Rusty. Siya po'y, sige kuan sa kuwa. Sige, kuwan, lingaw. O, sige, lingaw, nana, o, normal eh, nana. So, pasalamat lang po ko sa iya kay so kun baga mura to siya siyang kun ba siyang support gumay oh na siya ni kun kay siya man po to nabilinday dito ah, pag kamo nato nga panghitabo. So mao to nalamdagan po ta na nakuanan po ta ay tama no never let ta mag blame sa Ginoo kay kana siya na yung mga purpose na yung mga kun na yung mga tumong anong nahitabo to siya. So, pamaagi lang dito nga kung din tanawon ka kung unsa kakalig-on si mong pagtuo. Unsa kakalig-on nga mo serbisyo sa iyaha. Kay mauna ang, kung baga mauna ang basihan kung unsa kakalig-on niya sa iyahang pagtuo. So, mauto siya. So, parte sa Biblia, maingon na may maingon nga, asa man sa Biblia si Mother? Actually, kining mga pangutana, so pila na takabulan din nag padayag diri sa kahanginan. Kanunay na ako, gina-explain na si Mother, since pagbuhat pa lang sa kalibutan, naana na siya. Pero, wala pa siya mupadayag kay na, sama sa mong ginaingon nga na ay mga panapanahon sila nga mupadayag. Lahit itong time si God the Father, si God the Father, maura po to siya nagpadayag itong panahon na to. Niabot na po si Jesus Christ, padayag so, na nagpadayag na po nga siya itong anak. So, karon naman ta sa panahon karon sa langit ng inahan, mauna po din panahon sa itong langit ng inahan nga mupadayag siya, pinaagi sa atoa. Kundiin atong isangyaw, atong i-explain, unsa man ni siya, unsa man na siya. Kay, actually, kung sabkongid ni mo ang Biblia, labi na sa New Testament, kanang gipangandaman sa tong Ginoong Hesukristo o kanang iyang ginasulti mo matudpan niya mo pauli ako sa amahan o mangayo ako laing manlalaban. So mao na ang atong mao na ang gisgutan sa tong Ginoong Hesukristo nga ato ang o mao na pud ni ang panahon nga mupadayag ang ato ang manlalaban kung tanawon pud nato sa before pagay namatay ang tong Ginoong Hesukristo na atong ginatawag nga kana bitawng mo kwan turnover oh turnover nga giingon sa tong Ginoong Kristo nga inahan tanawa ang imong anak oh but pasabot ato mao na to ang sinugdanan nga mupadayag siya o mao na to sinugdanan nga mutrabaho mulihok ang atoang inahan sa karon nga panahon na gani kung tanaw nato sa time ni Jesus Christ mo action ta naghilabot ang atong langitong inahan pero gikasab-an siya. Sa gingon sa tong Ginoong Hesukristo katong kasarbitaw sa kana sa gingon sa tong Ginoong Hesukristo ayos ako gihilabti kay dili pa panahon nimo di ba nga unsay labot na to ni ana oh unsay labot wala pa mabot ang akong panahon oh paano siya so nagpasabot pud to nga na sila kanya-kanyang panahon sa pagpadayag dili pwede nga sabay sila dili pwede nga dungan sila kay dali ra mahuman ang kuan ang plano sa Dios kung sa istorya pa, mahumanda yun, mapipagsugod, humanda yun ang istorya sa Ginoo. So, muna, na ay mga panahon nga gitakda para dugay sa ining panahon na. Dugay sad, no? Dugay siya.
pila pa ka dekada. Pila pa ka mga century, namatay na lang among mga katigulangan. Wala gyapon maabot tong isulti nimo. Oo. Di ba? So, naagit tong, kumbaga, maunay ginangon sa Ecclesiastes nga, there is time for everything. Mm-hmm. Adunay panahon ang tanang butang. Diri sa kalibutan. Mm-hmm. So, ang Ginoo po, na po'y gitakda nga panahon para sa ilaha kung kanus sila mo padayag diri sa kalibutan. Mauna siya nga, diha na ito makita. Na, di Ginoo mawala sa di yun na mawala sa Biblia, kinsa ng Espiritu Santo o kinsa na si Blessed Virgin Mary. Bitaw. Okay. Pero nagpadayag na yun siya karon. Nagpadayag na yun siya karon. Mauna nga ito ang kwan kita itong sangunan. Oo. Mauna. Di mo po na itong malilungon. Motong iyon ni Mother nga, take it or leave it. Yes. Kung mudawat, okay. Kung dili daw, okay rapon. Okay rapon. Ang iyon lang manggun sa Ginoo nga, niyata sa ibabaw sa kalibutan, magpakamatarong ta. Oo. Oh, so, kiniman tong na hatagan sa maong mensahe, so, dili gud nato ikaulaw ang pag-istorya. Hindi po nato itago. Kung sa itong ipadayag sa tua. Naaman sa itong kasing-kasing, no? Mabati man yun nato, no? Ang pag-atiman sa inahan sa tua, no? Bata kasagdi. Kay disod magyud sabton ang plano sa Ginoo. Plano sa Ginoo. Oh, disod yun. Dili. Kay lahi ang iya ha. Lahi pud ang atua. Pero karon ang iyang mangyud siya nga dili na man's law. God's law na karon, no. So unsa man ang imong kuan karon ika istorya sa atong mga katawhan, mga igsuon? Parte ni aning atong gisangyaw karon nga dili gid sila maulaw kaning pagpadayag. So kaning mga kauban nato adi man gina malikayan nga usahay maulaw ta mo atubang sa mga kadaghanan, di nato malikayan nga mahadlok ta mo tindog di asto nga, di nato malikayan nga natong kabalaka unsa atong iistorya sa panahon nga magpadayag na ta. So kana siya mauday ginaingon sa itong balang espiritu nga lihok tao kay ikaw tabangan. Kunbaga, sa atong ginatawag na ito nga pagpadayag, dili na ito ni angay ikahadlok. Kay nga naman, kay kung mahadlok ka, mupadayag sa mensahe, sama gito sa ginaingon ni Jesus Christ, kung ikaulaw ko ninyo, kung ikaulaw ako ninyo, ikaulaw tapod ka mo sa akong amahan. Kung dawaton ko ninyo, dawaton pod ka mo sa akong amahan nga tuas sa langit. So, muna na lang kasimple nga kundiin, dili taangay maulaw, di taangay nga mahadlok, mupadayag, mahitungod sa kamatuoran. Di ta mabalaka on sa itong istorya. Kaya nga naman, tudluan man tas Espiritu Santo. Kaya nabitang usahay, bisan ako, kaning magwali, bitaw ko, mabalaka ko ba? Kanang bitaw magmisa, balaka ko, saan may akong iwali? O, mag-study ko, buhat ko, kanang siya akong iwali. Di ba mo? Pag abot na sa pulpito, di na mo. Sige kong istorya, matingala ko, katong giandam na ako, na iwali. Bisan kung saan ako giyaw-yaw, di man ma-insert. Di man ako mawali. Lahi man ako malito. Di ay kadto, dili na to ikaw mismo ang nag-istorya. Gigamit lang ka sa Ginoo o mauni imong iistorya. Usahay gay moingon ka, uy taasa na dayong wali no, isa na ka oras. Wa na mga tao. Oh, tungod kay i-inspired ka sa Ginoo unsay imong iistorya sa mga tao. Moingon gani mo, bahman bitaw ni mugmisa, moingon mga tao, nindutas imong giwali rib no. Mangutan na, sa di akong giwali. Saan niya kung ano? O man, kung kadumdum sa akong istorya. So, di ay kadto, gigamit na ka sa Espiritu Santo, gihimo lang tang instrumento para mo istorya sa mga tao para mapaabot tong iyang mga mensahe nga. Gusto ipaabot ngadto sa mga tao. So, maunay pinakanindot. Ugan na ang atong angay nga, kunbaga, i-practice nga, di ta angay mahadlo kay
kung mahadlok ta, gipugnan nimo ang plano sa Ginoo. Correct. Gipugnan nimo ang plano sa Ginoo. Naay plano ang Ginoo para sa imuha nga himuon kanyang instrumento, pero nahadlok ka, wala, di matuman ang plano sa Ginoo nga nasa imo kay imo mang gipugnan. Di ba? Mao na ang kunbaga, mao na mahitabo sa kining gitawag na to nga pagpadayag nato. So si mother mo nang sa kalibutan inahan. Mm-hmm. So kay inahan man respeto yun, no? Oh, di ko kita respeto. Kadaghanan man sa kadaghanan may tabo, no? Luoy ang mga nanay, no? Oo. Bitaw, luoy gid kay nanay. Muhila. So, guol permanente. Mabala ka sa mga anak. Nagkuan gid siya no, nagpakataog gid siya para maihatag yun niya ang tinuod nga pag-atiman sa iyang mga anak. Para sa ato akaron na 40 years naman tano. Oh, 40 years na tano. Wag yun tapasang de. Wag yun. Wag yun tapasang de. Sa mga kalisod, sa panahon, wag tapasang de. Kaluoy sa Ginoo, kaluoy ni Mother, wag man yun ta nag, murabag ka ng, bisag asa na nagpaingon, no? Oo, oh, wala bantay mo nga ng limos. Wag man, no? Nangayot. Maabot raman kay... Maabot ang grasya. Tama gitong gingon niya. Si kinsa ka itong mangita sa iya, ha? Umalagad ka niya. Maabot yun ang tanan, iyag yung ihatag. Oo. No? So, nahinay-hinay, no? Nakita man na ito. Karun, trabaho sa espiritu sa atong tanan, no? Kanya-kanya gitong gihatagan o trabaho. Alagin. No? Para sa ako, aking nanay. Pasalamat po ko kay 76 na ko. Oh. Unya, minus 76 minus 40. 36. So, 36 ang akong pangalagad sa kalibutan. Mm. No? 36 years. Katong 40, diri sa iyahan. Siya. So, mo tong pasalamat ko nga, yatagan pa ko niya o extension, no? Oh. Extension life. Praise God. Ko, no? Nakauban ko ninyo karon. Oo, oh, nakauban. Nagkuyog pagyapon. Nagkuyog na puta sa atong journey. Oo, no? Pagyapon. So, himo na to ning atong journey karon sa Porte Muwan na punta. Oo, oh, balik ay, puta sa 21 no? Man karon, 2021. No. So, nindot karon ang atong kuan kanang journey sa Ginoo kay grabe ang kuan sa kalibutan, pero ingon niya salig. Salig lang sa iya. Salig sa iya. Diit ka mapas mo. Dili. Musalig ta nga nailaom. Pero sa kalibutan, salig lang ay laom. Wala sa kalibutan, salig lang ay laom. Pero sa Ginoo, salig nga adunay paglaom. So, unta, kaning amo karong kukabildo, no? Istorya ganyan sa Ginoo nga kita itong nahimong mga instrumento, no? Huwag matamaingon nga, ako Ginoo, ikaw Ginoo. Oh, wala. Mga sinugo. Sinugo lang ta. Instrumento lang ta sa Ginoo. Nasabta na to nga ning kuan siya sa tua, bali gigamit ta aron atong maipadayag nga gamitan ninyo ni. No? Kay nahuman naman ang amahan. Ang anak. Karon ang inahan na. So, naa siya gihatag nga numero, no? So, ang numero ani karon mora po na ikahadukan. Ikahadukan base unya dilibaayo, dautan. Pero, nagpadayag ban ang dautan sa iyang numero? Oo. Lahat ang itong numero sa dautan. 666, no? 666. So, naghatag po ang Ginoo o iyang number numero. Para dun ay panglaban. So, mo nang atong gidawat karon nga iyang numero. 0, 1, 2, 3, 0, 6, 4. Gamitan na imong taming. So, tinuod bang yun na kay sa pang-mission na mo sa 40 katuig po man ang magigamit. Huwag yun mo sa. So, na ay mga disgusya pero bangon mangyapon. So, nagtuo mi nga kaning espiritu nga nag-guide sa tua. Mao ni ang amahan kani adto ang anak si Jesus Kristo ug karon sa espiritu pero isa ra gud siya. Oo. Isa ra sa naglihok pero duna say mga pangan sa
sa panahon sa iyang pag pagpadayag misteryo. Pagpadayag o misteryo mo ni nga kaning misteryo sa Ginoo yun na to matugkad no kay kuan man gining di wa man gini siya way sinugdan way katapusan katapusan so dili na to tugaron kay di man pwede natutugaron kung siya ra man ang magpadayag. Siya ra magpadayag. Yeah. Oh, siya ra may hinihinay magpadayag ba? Mo unfold the secret of God. Kay mismo si Jesus Christ, siya may mingon mga daghan pa ito kay kong mga tinago. Pero dili pa kamo magkasabot ni ini. Pero pag abot sa Espiritu Santo, siya ang masulti sa tanang tinago. Mga butang umabot. Muna ang trabaho sa Espiritu kay ang espiritu lagi mo day ang inahan. Kinahanglan mo dawat kita sa inahan ani kay naman day dito ang tanang sekreto. Kay siya man day ang partner sa amahan. Para bitag sa tawhanon nato nga kahimtang. Tanaw nato kung ang na sekreto ang amahan, mas labing nasayod ang inahan kontra sa anak. Mao na ang Dios nga mas nasayod ang God the Mother sa tanang mga plano sekreto sa amahan kaysa kang Jesus Christ. That is why si Jesus Christ, mingo Jesus Christ, nga, ang iyang isulti ka to lamang iyang nadungog o iyang ipasulti sa samahan nga to kaniya. Kaya ang tibok na nagunit dahil sa sekreto o sa mga tinago, mao dahil ang Diyos inahan sa atong kapanahonan karon. Unang ang Espiritu Santo. Nindot kayo siya. Pag once nakaila ka sa Espiritu, kaya siya man to'y mutabang ko na to. Di na ka mahadlog bitaw mo padayag kay malagi na, siya mo tabang sa to. Siya mo lihok. Oh, siya mo lihok. Ang imuhalang, muhatag lang kasi mong kagalingon. Mag-cooperate. Oh, mag-cooperate ka sa Ginoo Ama. Pag once gamiton ka, ipagamit lang ang imong kagalingon. Kay ang Ginoo na may bahala sa tanan. So, nindot no, ang kuan, iyahang, pasalamat ta kay na-pick up ta. No, ano yun? Ikuha ta niya. Ikuha ta niya. Ikan sa kalibutan sa mga patay. Ana. So yung kalibutan, mama niyang battleground na to. Oo, ana yun. Makiksangga ka diri ah. Naterdan. So, ikan sa kalibutan, gilain ka na. No? Gilain na, ginalain na ang iyang mga gipili. Kay, sa tinuod, ang Ginoo, wala man tayo gipili siya. Kay, iyaha sa iya man ta, tanandikan. Pag abot diri sa kalibutan, ang kanya-kanya naman good ang kuan, direksyon sa mga tao. Tungod lagi sa bahandi, tungod sa mga material nga butang, naanatanan bang mga attraction, no? Kanang tulugod ka, mga dako kayo nga mga sala, kanang to, mga tentasyon, kanang pride of life. Pride of life. Last of the flesh, last of the eyes. Anong tulong mangyun mamangyun ay main reason nga nung napalayo ang tao sa Dios. O kana ang atong ipait, kanang lilita, kanang naman tayo tanang garbo. Kinahanglan gusto sa Ginoo nga atong i-control ang atong garbo. Ibutang sa lugar. Nya itong kanipong last of the eyes. Kaibog sa tanang butang. Kaibog sa tanang butang. Kwarta. Tanan nga itong makita. Kwarta. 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 Yung kanang last of the flesh. Mauginay pinaka lisod nga nasa itong kinaiya. Kay bisan gani si Adan. Mamanay na kuana ni Adan. Bisan na sayod siya nga mamatay siya. Kung isultihan na siya. Oo, isultihan ko siya nga, mamatay siya kung mukhaon siya niya. Mukhaon siya itong butanga. Pero tungod kay ningon man siya ni iba, o mato nga, bahalag mamatay siya tungod lamang kang iba. Ay niya na, say, tanawin ni mo ang kalibutan, tanawin ni mo ang plano sa Dios. Tanang butang mong God, nakaplano na tanan sa Ginoo. Sayo na ang Ginoo. Huwag makasala si Adan o si iba. Sa kakaroon. Uman ang istorya sa Ginoo. Uman na po. Plano niya pa ng tanan sa Ginoo. Kung wala sila nakasala, uman ang istorya sa Ginoo. So, kumbaga, way lami ang kwan, way lami ang istorya kay Prosra Ayahay, Prosra kining... Walay challenge. Walay challenge ba? Kay, tanan bitaw ni mo, pwede ko sa Ginoo kwan o gahom ng dautan. Oo. Dukamahanan ko siya, sagot ng mga gahom sa tanang
Yeah. Hindi man ta maka. Oh, kay dapat siya plano. Kay gusto pa ta niya sa Ginoo nga mabalik ang dawtan. Ngadto kaniya. Marabi ta mo kan ba mo dawat ba nga nagkamali ka. Oh, reconcile siya. Kay mom gina ang Ginoo mong God overpouring ang iyang gugma. Nag-aawas ang iyang gugma ba nga bisan ang kalaban. Bisan ang dawtan gusto niya nga mabalik para mahimong partner niya. Inana ka ka may gugmao ng Diyos. Si Judas kipasaylo man niya. Inana ka din dot ka ang Ginoo sa ato kay ang yabit ang pagkamagigumaan sa tao. Mukuangin siya ba? Bisan pa iyang kapante ka, bisan iyang anak, God, iyagong ihatag para ka na to, para lang mapasaylo na. 7 minutes. O 7 minutes. Jun. So, kato pong gisgutan nga, katong iimita ka na nga si Judas. Oo. Oh. Hindi po ta maka-blame kang Judas. Judas. Ay, itong Judas ang ako ah. Si John Tadillos. Reincarnated Judas. Katong panghitabo po kang Judas, di rin taka-blame. Yes. Nga nung gibuhato niya. Kay si Judas mismo, igamit lang po itong instrumento sa Ginoo para ma-fulfill ang plano niya. Para ma-fulfill ang plano sa Ginoo nga maugid ito'y mahitabo. Kay mao man ito'y, kumbaga, manag ito'y vision sa mga propeta kani adto. So kung di ito, wala si Judas, wala ito si Kuan, dili ito ma-fulfill ang mga propesya sa propesya sa daang kasabutan. So mauna, gihimong instrumento si Judas para matuman tong mga kining gato-gato nga propesya sa Ginoo. So parehas agad gihapon karon sa Bisaya. Di ta makaingon, ung ano nabuhat, uy, di ta maka-judge ba sa mga taong nakasala karon? Di ta maka-judge sa mga taong nakasala karon? Bisa ta ng mga nasprisuhan? Yes, tama na. Nga makasasala na sila, di ta ka-judge nga makasasala gina sila. Gigamit na, kung maga, wata kabalos plano sa Ginoo nga nung nabuhato nila. Wata kapal, wala ta kabalo unsay plano sa Ginoo para po sa ilaha. Kaya kitang panandris kalibutan, madaotan man ta mamaayo, natay kanya-kanyang mga misyon. So, depende lang po na sa atua kung ato nang lihukon ang atong mga tagsa-tagsa ka mga misyon sa atong kaugalingon. So, example, sa mga daotan or sa kananas presuhan, ang misyon nila mauna. Kita, ang lahat po na itong misyon, katong nadias kuan nadias sa maghuhukom lahi pud ang ilang misyon natay kanya-kanyang mga misyon nga dapat natong gampanan na dapat nato pong sabton. So mao na ang kunbaga dula sa kalibutan ba dula sa kalibutan na kun diin usahay di ka kasabot kung ano nahitabo to siya usahay maglibog ka usahay magblame ka sa Ginoo nga nung inaingon ato to siya naingon ani ni siya panang butang na nagpanghitabo din sa kalibutan na anay mga tumong na anay mga kumbaga katong sa libro bitaw purpose of a driven life purpose of a driven life o isin nyo naman to 40 days na journey kumbay ka to? Wala ko ato at least nasayo na, at least mabalaan na to or maunay tukion na to sa itong tagsa-tagsa kamang kagalingon kung unsay purpose na to nga nung naatad sa kalibutan. Maunay itong tukion ba? Pero karon may balaan na ni mga imuhang kagalingon. Medyo di ko moingon nga kuana, di ko moingon nga naibalaan naibalaan na yun ako nagyapon ko sa level nga nagtuki kumbaga nag-study pagyapon ko nag-study pagyapon ko kung unsa gyud ang dula sa Ginoo para sa ako ah. Unsa gyud ang dula sa Ginoo para sa akong kaugmaon. Sa plano sa Ginoo gyud. Kay wa kanindot sa panay ginaingon nga wa ta kabalo unsay ugma. Wa ta kabalo unsay moabot sa tua sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. Wa ta kabalo unsay mahitabo sa tua. Pero salig lang gyapon tas Ginoo. Salig lang gyapon tas Ginoo unsay laom lang gyapon. Laom lang gyapon tas Ginoo. Di gyapon ta mubuhi sa Ginoo bisag unsay atong bisag unsay mahitabo sa to ah. Di gyud ta mo bitaw, di gyud ta mubuhi sa Ginoo. Bisag unsay atong mahitabo. Kay ang atong atuan baya Juan everlasting forever. Everlasting happiness. Ya dili kuan bay lang dis kalibutan. Lumalabay lang baya ta, no? So ato na lang moral na naman tas oras ato na lang kuan pasalamatan si Ma'am Nida, Madam. Salamat gyud kayo Madam, dugay na ta makita.
Nanapoy ko dire. Muna yung nabanhaw daw. salamat, John. Sila ni ma'am o pamilya sa ilahang paghatag o time sa MUA, ang Universal Sovereign Church. Napulfil gitong giingon sa espiritu ba nga. Balang araw, sa himpapawid na kayo. Mauni siya. So, grabe gud ang akong kalipay nga nakaabot gud mi og kuan kaning sa radio station nga maka padayag mi about sa the revelation of the Godmother. Pasalamat so, gyapon pud tano sa atong mga suking tigpaminaw nga sa makanunay nagapaminaw gihapon. Wala gihapon mo buhi sa tua, labi na sa atong mga kaubanan diri sa Digo City, ang atong mga kaubanan nga nasa kuan, nasa simbahan gyapon. Sa laing nasod, sa mga tingsunan nato. Nagasuporta gihapon sa ato ang susama nining gibuhaton, nagakuan sa tua, nagapaminaw, nagatan-aw sa ato ang sitaw gani live sa Facebook live nato sa Energy FM ug sa live sa gitong kuan nato sa atong simbahan gani. Sa Isaya. O sa Isaya. Isaya 49. O sa Isaya 49 ug sa kaning Universal Sovereign Church nga kuan nga coverage sa ato ang kuan sa pagpadayag sa atong sa dihas kahanginan. So sa makausa, daghang salamat ug sa makanunay ang Dios magauban kanato. I-close nato og kuan kaning pagampo no sa atong basahon ning Salmo 85, pagampo alang sa kaayuhan sa nasod. O Ginoo, nagmaluloy-on ka sa imong yuta. Gipahiuli mo sa maayong kahimtang ang Israel. Ipasaylo mo ang mga sala ug kalapasan sa imong katawhan. Wala ka na masuko kanila, wala ka na mapungot. Ipahiuli kami pag-usab o Dios nga among manluluwas ug ayaw na kami kasuki. Masuko ka ba kanamo hangtod sa kahangturan? Ang imong kapungot mulungtad ba hangtod sa tanang kaliwatan? Liguna kami pag-usab ug kami nga imong katawhan magdayeg kanimo. Ipakita kanamo o Ginoo ang imong gugma nga walay paglubad ug luwasa kami. Namati ako sa gisulti sa Ginoong Dios. Nagsaad siyag kalinaw kanamo nga iyang katawhan. Kundili kami mubalik sa among mga binuang. Sa walay duha-duha, andam siya pagluwas ni atong nagtahod ug nahadlok kaniya. Ug ang iyang himaya magpabilin sa among yuta. Magkahiusa ang gugma ug ang pagkamaunungon, maghagkanay ang katarong ug kalinaw. Ang pagkamaunungon sa tao mubuswak paitaas gikan sa yuta, ug ang katarong sa Dios mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo maghatag kanatong kaayuhan ug muhatag ug daghang abot ang atong yuta. Ang katarong maguna kaniya ug magandam sa dalan alang kaniya. Mao kini ang pulong sa Dios karong orasa. Salamat sa Dios. Salamat gyud man mother, blessed mother sa imong yatag karon. Kay unsa gayud tong ingon niya? Maghagkanay ang katarong ug kalinaw. To be sure. To be sure. Salamat gyud og